So hi mga Jai, ako mga ka-Jayers. Welcome back to my YouTube channel. Yes! I'm back na. Medyo dugay-dugay na po. So updates lang tano sa may mga kaday guessing game. Kada ako pabibo every weekend. Updates lang gita. So bago pa siya nahuman. Time check, 12:55 AM. Okay? Bago pa siya nahuman. Tas grabe na akong katawa. Kay grabe gid ang mga tao sa akong messenger. Kaya akong game kay i-guess ninyo pilay kantidad sa kwarta. Muna siya akong game. Sa mga tao kay, Yat! Ako yung giyatan na yat! Mo ang answer yat! Mo ang giniyat! Ko nga, kalma lang ito yung tanan, no? Grabe yung mga pamalikas yun niya. Gawa na, buto-buto na akong cellphone yun. Kalma lang ito yung tanan. Okay? Di ba, bibo ba yung siya? Karang pa-hype ba? Kurang mga pag-giveaway lang gitahay na ako. Pero, na ako'y nabasahan nga comment. Di ko siya shara isa, pero sa una na pag-comment nga nung 100 naman nga low ng price. So, yan ako nga, di pa ko gusto may nag-cheap, di ba? So, I hear you out. Kung kisa to siya, I hear you out. So, ako dapat ko, grabe po day kalisod akong game, no? Tas 100 dapat nga low ng price. So, nga day, nakapangita akong solusyon na, no? So, naging-partner ko sa Peewee Vlogs. Si Kuya Andrew na siya. So, kaning Peewee vlogs ni siya about mga sneakers, mga kicks, mga Adidas, mga Vans, mga Jordan, kana sila day, no? So, guess what? Mo na siya ako mga pa-prizes. Next weekend, day! Yes! Next weekend na siya, day! So, kalma lang ito, no? So, di mo 100 daw ng prizes, maabot na 15 mil nga comments. What more, day, kung mga sneakers sa imuhang choice, day. Ikaw mo buot sa sneaker mo gusto, day. Lang! Diba? So, level up lang gita, no? Kalma ka na. So, mo ito siyang update sa may makaday guessing game. Every weekend na siya, 8 PM, no? Laban lang. So, karon mag-part 2 na to sa translation sa mga kanta. Ang akong part 1, mga day, kay Perfect na Ed Sheeran, which is, wala akong nag-expect. Kadaghan di kayo naganahan, no? Kaya pila na kaya pagbasa-basag lyrics dahil, tapos ako lang analyze on. So, ako na-expect kaya daghan di ganahan. So, mag-part 2 ta karon, no? So, kato siya, Perfect na Ed Sheeran, love song. So, karon di na pa gusto mag-love song, no? Marang unsa di ay. Sige ra tag-gugma, day. Magmaoy ta, day. Yes. Maoy ang kanta akong gusto analyze on, day. So, ang maoy nga kanta, nga akong gusto, kaya ka na yung murag tagus gud ba? Murag tagus gud. So, di ba, murag noon ba agad si Adele. Never mind, I'll find someone like you. Nga, gamaoy permi si Adele, day. Ang butong dyan mo, day, Adele, no? Gwapa, manunta ka, day. Portahan mo ka, day. Daghan kay kag mga awards, day. Lami, di kag kinabuhi, day. Pero nga, sige kag maoy, day. Ano sa'yo na, day? Day, Adele. Pwede kita mag-Tinder, day. Kung kita kumaingon, day. Laban sa Tinder, day. So, magsugod na no? Hindi na maglangan. By the way, mga day, akong nabasa ang lyrics ganihan, no? Medyo luoy gipud ni si Day Adele nga, day. Siya gyud ang ato ang Ginoo sa laban lang. Mo lang ingon. This song is a cry for help. Moji na yun. Ambot lang gikang Day Adele. Nagluoy gyud siya, no? Murag yun. Ay. Pwede kita katambagan yun. Sama. If you need someone to talk to, pwede dito yun. Kaya nagkip kayo yun. Tagan di kag oras yun. Okay. So, kaya ang first stanza, lyrics siya na. First stanza, yes. I heard that you're settled down. So, nakasettle na ganito yung ex, no? That you found a girl and you're married now. Bayot! So, unsaman? So, mo lagi na akong di ganahan. Di nga lang kung kaslo na. Kung namin nyo na, anak pa magmahay. Unsamang gyud. Diba? Katubag panahon mo, pa siya namin nyo. Wala pa siya na siradaan sa tangkal. Wala pa niyo siya ginaginot. Ikaroon niyo ng minyo na, anak pa magmahay-mahay. So, di ay. Day Adele. Laban lang sa pagbiyahe sa barangay mahay, day. Laban. Okay. I heard that your dreams came true. Day. Ang ako lang, day ba? Kabalo ko, day, nga
wala ni mo na heard, no? Day, kay kapaluho day, imuha ng gistok sa Facebook, day. Ayaw na binay, day. Ayaw na may atik ka, day. Kami sa ako mga ka-jayers, dili gin may maatik, day. Nga, imuha ng nadunggan, day. Mga bae ta, day. Mga NBI ta, day. No? NBI ta sa Instagram, sa Facebook, sa Twitter, day, sa tanan, pili maukay, day. Pwede pati Gmail, day. Laban lang gusto pag stalker, day. Medyo stalker po si Day Adele, no? Medyo stalker siya, day. Medyo stalker siya. I heard that your dreams came true. Heard daw. Bayot. Ayaw yun. Ayaw din na yun. Klaro kayong pattern yun. Ayun lang. Okay, Day Adele? Alright? Guess she gave you things I didn't give to you. Basi ko pa sir ka nakakwarta ni nga mga panahon yun, no? Parang lang pala sa pagkayads yun. Pero kung gusto mong laki, kuan, halatagan gini mo siya din siya yun, di ba? So, feel na ako ano nga kanta. Di pa kayo siya kortahan. Ano nga kanta, no? Okay. Guess she gave you things I didn't give to you. So, basi ang nadaginot ato imuhang ex yot kay medyo ana. So, laban lang, no? Adil, kawan nga daghan ang kagkorta, Dil. So, ana, minyo na siya. Saan tama yot? Laban lang yun, no? Laban lang yun. Laban lang. Okay. Old friend, why are you so shy? Feel ako yut, wala mo siya nauwaw yut. Feel ako nahadlok siya nimo. Kay stalker kay kayot. Pero bag, di ba? Stalker kay stalk ta sa Facebook, kasi gisundan pa nimo siya yut, di ba? Di, medyo hadlok po ni si Adele day, no? Day, sundan ka niya day. So ako, karang laki ni Adele, day daga na day. Medyo na po ni pagkagamay mo sa Adele day. No, akong analysis, medyo na siya pagkagamay. Pero bag, feel niya na ubaw ang laki, pero day, TBH, nahadlok siya ni mo day. Eh, grabe kay stalker day. Laban. Okay? Ain't like you to hold back or hide from the light. Day, ang ako day, ayaw na i-push kung wala nahangol ang laki sa imo, day. Day, Adele, gwapa ka, okay? Ayaw na i-push. Parang mo siya nahangol nimo, naminyo ng laki, day. Pura ba, move on. Day, move on, day. Please, move on lang siya, day. Kay, murag luoy siya kaya nga kanta, day. Murag luoy kaya siya, day. Murag wala naman kay pride na bilin, day. Sorry sa mga team Adelers diyan, no? Pero mo gina ko analysis yun. Medyo critical kasi day Adele diri yun. Kailangan din siya guidance. Laban sa mga guidance counselor day. Okay. I hate to turn up out of the blue uninvited. Oh. Bayot! Wa siya ga-invite. Pero, kanto siya pagkita dito day. Kuya Adele. Unsa naman? Pura kailangan siya ka-guidance day. Kailangan siya ka-kastorya day, no? Kaya manag lang. Wala na kasi lugar. Day Adele, wala na kasi lugar. Maliwag lang. Wala kang iimbita yun. Feel na ko sa kasal ni, sa laki. Kasal sa laki, no? Feel na kasal na siya sa laki. Tapos si Direct, kalito siya ato dito nga, wala siya gimbitar. So, Day Adele. Day. Ayaw, Day. Move on, Day. Move on lang kita. I hate to turn up out of the blue uninvited. But I couldn't stay away. I couldn't fight it. Yot, i-fight gini mo na yot. Muna ingon nga laban lang yun. Yot, ay, pakiuwaw, yot. Yot, guwapa ka yot. Ako may nga mo, guwapa ka yot. Takay apil yot, no? Nito pag tingog yot. No? Kaya ito, i-deny mong tingog yot. Maraglamig kang tingoga yot. So, ang ako lang yot kay, but I couldn't stay away. I couldn't fight. Yot, luuyan ni mo yot. Uy. Day Adele. Ang ako lang gino, kilaban lang gino, makakita rin igaglain. Someone like him. Diba? So, ayaw ito nga. Marabag, ay, sorry, ay, di mo kaimbitado yun. Ihilak na lang siya yun. Tanan naman gibati yun, ihilak yun. Wala akong maingan yun. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me, it isn't over. Grabe. Yun. Marabag, usama di pagtuon mo, kung makakita ang laki ni mo, kay, paana? Marabag, hoy. Patanaw man na. Patanahuman. Yun. More kailangan ikag professional nga tabang yun. Day Adele. Day Adele, di ba sila nga ako kang gi-judge, no? Pero yung muhang kanta yun, medyo critical. Yung kanta yun. Tapos pila ako yun, yung katabang mo yun. Yan ang critical yun. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Bayot. Palihog lang ako gusto yung mga
Iingon sa imo na yot. Disturbuha ang tanan yot. Ayaw lang jud ng sa minyo na yot, di ba? Yot, ang ako lang yot kay di ba gusto madumugan kayo, di ba? Kaya di ba mas triggered ba ba inahiyahang bagong asawa ron? So, what pa nung magdumog-dumog yot, di ba? Oh, never mind, I'll find someone like you. Oh, karon, anay, gibati ka bipolar po ni sa Adil yot. Isa, never mind na lang, eh. Tabi daw parehan ni mo. Yot, unsa man gyud? Yot, day Adil, unsa man gyud? Mura ba grabe na magini mo pakaluoy dire. Tapos di ka never mind, I'll find someone like you. Unsa di ay? Medyo bipolar pag kayot, no? Yot. Kailangan na jud ka. Kailangan na gid yot. Ako lang gid yot, no? Kay feel na ko medyo kuan ni, medyo lahi ni mga day. Kani nga kanta mga day medyo critical. So di ni siya basta-basta, no. Yot, i-message si Adil yot. Ina nga kaila narata para sa iha dire, okay? Mga dayers. Narata para sa iha dire para motambag, okay? Kay medyo na kuan ko, yot. Day Adil. Ako sa imo yot, alitig Pilipinas yot. Pwede kita dalhon sa Davao yot. Ito ang mga mental dire yot. Kapag kailangan naging kayot, murag ikig nabuang ang laki hayot. Ako lang yot, ayaw yot. Ayaw pakibuang sa isa ka laki yot. Yot, guwapa ka yot, okay? Ayaw, daotay mong kaugalingon, ni mong kinabuhi para sa isa ka laki yot. Okay? Di po ba? Laban lang kita, no? Okay. I wish nothing but the best for you too. Oh, kung ni-wish akong the best yot, o nga sige makag-stalk yot. Ang dangay sa pag-stalk yot. I-block siya yot. Dahil Adil, i-block ang laki yot. I-block. Palihog lang. I-block yot. Kaya digid na makatawang siyang pag-move on yot. Sige na kag-stalk, no? Don't forget me, I beg. Grabe naman, gid yot. Imo na dyan kita magtamaka yung makaugalingon para sa isa kalaki yot. Yot, eventually, makalimtan na magyapon ka. I mean, like, pwede magyapon ng mga amigo. Pero not now. Maybe not this year. Diba? Kay hello. Nanabaya siya bagong asawa yot. Simura bag, ayaw na. Brad, you're out of the picture na ba? No? Jirata. Kajirata. No? Medyo luoy, no? Okay. I'll remember you said, sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Oh. Yan ni Adil. Okay. Second stanza na today. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days. Sige na siya reminisce, day. Day, bisag unsaon ni mo reminisce, day, digit siya mabalik sa imo, day. Balag unsaon ni mo throwback sa memories, day. Balag ang mga memories mo nagikuha dito sa pinaka laluman sa imong utok, day. Digit na mo balik sa imong mga laki, day. Day, di ba? Medyo naluoy bitawid ko, day. Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes. They are memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Mo lagi na diha. Ang ingon sa inyo, ano, mintas na pa ang tao, ato na gid siguro siya i-appreciate, no? Dahil, kaya ana pa maka nagmahay-mahay. Ana pa maka nagbasol-basol, nag-regrets nga naminyo ng laki. Tapos karon was my hems. Was my hems yun. Palaban na sa simbahan yun, wag gid kay my hems yun. Una yun, ako yung kayon sa inyo ha, mintras na pa ang tao, pahimusli na yun, no? Pahimusli. Lihog lang. Alam. Okay. Never mind, I'll find someone like you. O, diba ni? Bipolar na po siya. So, ano, sabutan niya Adil, day. So, all in all, medyo nakuan ko, no? Medyo naluwi ko kung Adil yun. Day, Adil. Day. Pwede na kita mag-storya, day. Na? Okay. Murag, medyo sakit pa din mga giagian yun, no? Pero wa na kayo mabuhat ba? Kay minyo na. Okay pa man ang wa tayo mabuhat, diba? I mean, like, mga day, makarelate ba ita nga, nanay, bagong uyab atong crush. So, wala tayo mabuhat. Pero lahi magining storya ni Day Adel diri day. Kay minyo na day, singsingay na show. So, wala di siya mabuhat. So, medyo sad siya. Medyo sad. Pero Day Adel, maragdaghan pa mga kay lucky yun. I mean, like, alam mo yun sa gigayots na.
dahil. Medyo lamian sa lead ka. So, salig lang, oy. Ang ako po lang yun, kay kuha ka gimbitar, ay, ito yun. Sorry na sa mga ka-adulers diri, no? Sorry na lang, gito kay Mogi na siya ako ang analysis, no? So, si Day Adele, ang inahanglan, di siya tabang nga to, Day. Medyo critical, ay, ang sitwasyon na medyo critical. So, mo to siya akong analysis sa someone like you. Naglibog ko kung sila po yung kanta akong analyze. So, kung na mo suggestion, please comment na. And thank you for watching this video. Please don't forget to like and subscribe.